So, kini hapit na ta matapos sa ato ang basahon sa Marcos, niya na ta sa Kapitulo 15. May so ang ato ang basahon sa Marcos is only up to 16 chapters. So niya na ta sa ikaduha sa katapusan nga kapitulo sa Marcos, diin atong makita kung atong nasubay ang mga pagtulunan nga atong tun-an din sa iglesia nga ang kinabuhi ni Ginoong Hesus sa duol na gyud sa iyahang kamatayon dito sa krus. So dining dapita atong makita dinhi nga sa niagi nga ang Sanhedrin, nagahibalo mo ang Sanhedrin mao ni ang naglangkob sa mga pangulong pari, no? Mao ni sila naglangkob sa mga religious leaders, sama sa iskriba, sa mga parisiyo, Saduseo, nga nagkasabot gid sila, gipili nila si Hesus sa duha ka tawo, gipili nila si Ginoong Hesus nga mahimo nga maoy maka puli ngadto sa ka tawo, diin maoy patyon, no? So mao na ang ato ang miagi ng mga sugilanon pagtuon. Ang ilang mga akusasyon batok ang Hesus kinahanglan nga mahinungdanon gyud. Kaya nahitabuan ang mga pangulo, religious leaders including sa Sadducees and Pharisees o kanang mga scribes, naani sila otoridad pero sa ilara nga religious circle, ang bahin ra sa mga relihiyosong mga activity. Pero wala sila katungo, they don't have the right to execute a person. Kaning higayon na, dili sila pwede nga mo hatag og hukom nga patyon ang tao. So ang ginahimo aning mga leaders, ilang gisulsulan, ilang gihulhugan ang mga tao nga sa dihang niingon si Pilato kung kinsay buhian, ila na yung giingnan ng mga tao nga si Barabas ang ilang pabuhian. So makita nato ang influence aning mga tawhana, mga igsoon, no? Kani mao man sila mga religious leaders, mao ni sila naghatag sa nagtuon sa Torah, mao ni naghimo og mga sakripisyo dito sa templo. So mao ni ilahang mga buhat ug makita nato sila mao gini ang naa sila sa side yun sa Ginoo, no? Unya nini higayuna kay nakita man nila nga si Ginoong Hesus mao may nakita man ni Pilato nga wala sala si Ginoong Hesus, inosente siya. Mao do nga nakahuna na sila nga ang mga tao ila hagyong pasulsulan nga si Barabas ang pagabuhian. So gihimo nila nga imbes nga ang religious nga accusation ang gihatag nila ngadto ni Pilato kang Hesus, ang ilang gihimo gibali nila, gihimo nila nga against sa ilahang government, no? Dili na blasphemy, kay ang primero ilang gikuan gihatag ang blasphemy man. So dili man na baliwala na ni Pilato. Pilato nga dili ginamumahin siya na anang mga kaso. So nangita sila bugat nga sa kaso aron nga si Pilato na mismo mo'y hukom. But actually ang ato ging makita din sa sugilanon nga si Pilato gyud ang mo'y hinungdan nga mihukom sa kamatayon ni Ginoong Hesus. In fact naapa na siya sa creed, no? Sa ako nang giingon ang credo nga gitawag nato og kanang I believe, no? Unsa ba nang iko na, no? I believe in God, the Father Almighty, di ba? Naana din ang creed mga igsoon nga wala gina makalimtis Pilato. Na ginaihangan niya, napati kinapirmi sa pila na kasiglo, pila na kahigayon sa mga lain-lain nga iglesia nga Kristohano na ana kan gi-recite na pirmi ihangan. Pero nga no, ang nakaapan lang kay ang ngalan niya gi-mention din na is tungod di Poncio Pilato gisakit o gipatay si Ginoong Hesus. Mao na ang the only memory nato ni Pilato. So mao to ang mga nangagi, no? Unya sa atong pagpadayon ni atong series basahon nato kini sa Marcos kapitulo 15. Mao ni ato ang pagahisgutan karon ang kapitulo 15 ngadto sa 16 bersikulo 16 ngadto sa 20. So lima ra ni ka bersikulo mga igsoon apan na medyo taas-taas ang atong explanation, pero sige lang, bear with us, no? Kaya kini atong bulhaton para man sa Ginoo. In fact, naghimo ang Ginoo sa iyahang pagpasakit alang kanato dili para kaniya. Okay, so akong gihangyo manindog ta atong basahon ang ato ang mga sitas karon nga atong pagatun-an ining haponon. Marcos 15:16-20 akong gihangyo ang tanan niya. Atong dunganan og basa, lima ra ni ka bersikulo, no? So atong sugdan pagbasa diri sa bersikulo 16. Diin nag-ingon din nga unya si Jesus gidala sa mga sundalo ngadto sa wanan sa palasyo sa gobernador sa ato pa ang pretoryo. Ug ilang gipatigom ang tibuok hugpong sa kasundaluhan.
Ug gisulooban nila siya sa kapa nga tapol ug sa nakalukon sila og purong-purong nga tunokon ila kining gisulob kaniya. Ug misugod sila sa pagyukbo kaniya. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Gibunala nila og lipak ang iyang ulo ug gilud-an nila siya ug miluhod sila agi og pasidungog kaniya. Ug human nila siya bugal-bugali, gihukasan nila siya sa kapa nga tapol ug ilang gibalik pagsulob kaniya ang iyang kaugalingong mga bisti, ang mga bisti, ug gidala nila siya ngadto sa gawas aron ilansang sa cross. Magampo ta. Langitong Amahan, balaan nga Dios, salamat Ginoo nga ikaw kanunay ka nga nagpahinumdum kanamo Ginoo Dios nga anaa ka kanunay nagpaluyo kanamo. Ikaw Ginoo ang nagagiya kanamo ug ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Busan ining haponon nagpasalamat kami sa dako kay nga pribilehiyo nga imo kaming gidala na usab dinhi sa makausapa aron kami magtuon sa imong balaan nga pulong ug tuguti Amahan nga kining imong alagad mahimo lang mga instrumento nga tigpamama sa imong balaan nga pulong ngadto sa imong makatawhan. Ug nagampo sa ako Ginoo Dios nga hikapon nimo ang mga kasing-kasing sa mga katawhan nga niya karong haponon andama sila Ginoo Dios aron ilahang masinati ug mabati nila Ginoo Lord kung unsa gayud ang imong katuyuan sa tagsa-tagsa nila kinabuhi pinaagi sa pagtulunan nga among pagatun-an ining haponon. Unsa may among makabot Lord, dili gyud namo mahimo kun wala ka sa among kinabuhi. Busa nag-agad kami kanimo, amoy surrender kanimo ang tanan kun doon may mga lama sa sala. Ubisan pa mga sala nga anaa sa among kasing-kasing nga among gihambin karon nagampo ako Ginoo God. Amo ka nang isurrender diha kanimo kapangayuan mo kapasayloan aron maandam kami Ginoo Lord God sa pagduol nining haponon sa trono sa imong grasya. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So ang uluhan ni ato ang huwali karong kahaponon mao ni ang tunog, no? Tunog sa iyahang mga tunog, no? Tunog murag sinati mo ng tunog. Nahibalo ba mo ana? Kay ako nahibalo ko, kay ako may giusot. Kanang tunog na bang kanang sound ba? Sound do? Tunog, no? Unsay tunog anang imong music ana do. So para lang pag kuan sa kadaghanan nga basin og unsa man na nga tunog kanang unsa man na sweet music, hot music na anyway. Mao na siya ang ato ang title karon sa ato ang sermon mga igsoon. Ang tunog sa iyahang mga tunog, no? Kining ang ebanghelyo ni Marcos puno sa tingog mga igsoon kay nasinati na gyud nga sa matag karon og unya ang iyahang mga gipamulong dina sa iyahang basahon mao di gina mawagtang ang diha-diha, di ba? Immediately siya makita nimo kaning iyahang ebanghelyo nagkasulat ning ang apil ang pagkadinalian, no? Urgency ang iyahang katuyuan dinhi. Sama ni sa usa ka balita ug ang tudling nga atong tun-an mao ang usa ka pinaka saba, no? Daghan og kasaba nga mga talan-awon nga atong madungog nining ato ang paghisgutan karon. So diha sa usa ka dapit nga gitawag og praetorium nga mao ang sulod sa wanan sa palasyo sa Romanong gobernador sa Jerusalem. Diha nato makita dinhi nga ang kalangas kasaba sa mga katawhan tungod sa maong mga panghitabo. So ato makita doon natay gihatag dinhi nga 5 ka tingog nga atong madungog o 5 ka noise sound, no? Nga atong makita dinhi nga nagpalibot diha kang Hesus sa wala pa siya gidala ngadto sa Golgota, ngadto sa cross. So dinhi mahimo natong madiskubrihan nga kining dugay na kay nga talan-awon adunay paagi usab sa pagbutyag sa mga tingog sa atong kaugalingong kinabuhi. Dunay mga tingog sa atong mga kaugalingong nga kinabuhi mga igsoon nga diin mo'y nakahatag kanato og kabalda, aduna usay nakahatag nato kayuhan. So ani ato makita dinhi nga una nga tingog mao ang tingog sa nagtigom nga kabangis. So mao ni ang ato ang pagatun-an karon. Una, mao ni ang tingog sa nagtigom nga kabangis. Ang ikaduha, ang dahonog sa kabangis o pagpanlupig. Ang ikatulo, mao na ang tutho sa pagbiay-biay o pagtamay. O ang ikalima ikaupat mga igsuon, ang kagahob sa sayop nga pagsimba. Ang ikalima mo ni, 5 ni punto, ang tingog sa mga lakang. Okay.
So kining tanan mga igsoon ato ning gitan-aw kaning tanan nga 5 ka punto nga ato ang pagahisgutan karon. Mahitungod kani nagtumong kani kang Ginoong Hesus sa mga panghitabo nga diin siya giimbestigar dito sa palasyo hangtod nga siya gi-BI gisakit sa mga sundalo nga Romano. So ang unang tingog nga atong madungog mao ni ang tingog sa nagtigom nga kabangis, no? Atong makita usab dinhi nga si Hesus iyahang kabubuton nga siya gibiay-biay. Wala siya mo supak, wala siya mo masuko, wala sad siya mo lihay. Iya kining giatubang. Sa atong kalibutan karon mga igsoon nga niya na magita sa ato ang social media, no? So naata sa social media lagnit karaghanan nato nga naagi tay mga tagsa-tagsa ka grupo. Natay mga GC na to sa matag usa na panahon sa nga ng uban pero dili gyud ko kahingana na kay dili kay ko sinati aning sa ato ang social media, no, kay niaraman ko rin sa social. Anyway, no, mao na ato naagi tay mga pundok mga igsoon, tay mga group chat o kini makapausab sa tao, di ba? Sa una hilumon kayo ta unya karon ana gani kay GC di ug personal maatubang di mo tingog pero ano si GC iya tanang tingog ang tanang chat di pa ni magtingog niya grabe mo chat so dunay kausaban gyud mausab ang imong personalidad kun ana ka nining maong pundok ilabi na sa social media makausab gini kanato, no? Usay maghimo ka og komedya nga ikaw hilumon kay ka na maghimo og katawanan, no? Kanang mag-joke diha sa social media pero inugdaan nimo personal na ganit hilumon jud kayo as hindi gyud mo tingog lag mayatakan ang tiil, no? Anya dunay mga katawanan nga mga isulat ana nila og kini kasagaran ng mga tawanan nga dili gyud makasulti ani pero ang mga pulo nga dili nila masulti sa personal masulti nila dinhan dapita, no? So dunay makita ginatong ebidensya nga naagyoy kausaban sa katawo kung anaa ka na sa usa ka pundok ilabi na gyud sa social media, no? Unya usay tanaw na to nga normal lang kini atong pagsugod na pag-apil iya sa tanan, no, sa mga chat nato sa uban pag mga communication. Unya sa imong pagka medyo or aloof ka or kulang ka sa kumpiyansa sa imong kaugalingon sa pagsulod nimo ana maka-feel ka nga okay di ay safe ra di ay ko diri, no? But be careful, no? Kay usahay maingon tag safe nya dili na ta makabantay sa atong gipang post, di na ta makabantay sa ato ang gipang sulti, no? Unya nalingaw na ka. Wala ka dili ka careful kung unsa na ang imong gibuhat. So nahog ni nga malingaw Ginoon ta kisa may di malingaw nga mao na man lang gini atong kinabuhi, no? Kay murag mabilin ganing cellphone sa pila na ka kilometro imong nadagan mo balik jud ka. Bahala nagmalit basta madaan akong cellphone makuha na, di ba? No? Usa sa kana. So mao gina murag nahikot, no? Nahikot ta ba? Ngin ana bitaw. Murag nahug siya og necessity na nato, no? Sa una wala ra man na. Doon na may cellphone sa una nga, doon na, sa unang panahon, katong na ibutang na mo, ikabiba na mo rin, dako kay battery nga, ano, di. Matos bukid. So, karon gagmay na lang kayo, no? So, mahinumdum ko, ug unsa ang kanang progress ba sa ato ang technology. So, nindot man, makatabang gyud nato pero mo na nga, kinahanglan nga, ayuhon nato paggamit ang technology. We have to use it for the glory of God, di ba? So nindot gina siya, makatabang gina nako. Kay mao ni siya makapaabot dito sa kinapungkayan or kinasuokan sa kalibutan ang mga tao nga dili na gid maadto sa mga tao sa pag-preach sa gospel. This social media is very helpful to us. Di ba? Salamat sa Ginoo. So usay mga katingad-an nato nga peligro nga bahin ning tong social media sa grupo, no? Ang usa ka grupo mga igsoon, like for example kanatong gisgutan, makahatag og usay makahatag og kaisog nato, no? Usay makahatag tag tabang, makahatag tag kaluoy. Apan kun dili ta magamping, makahatag usab kini og pagtugot sa ato ang kasing-kasing ug sa atong kinabuhi, makahimo tag mga butang nga dili na mahimaya ang Ginoo, no? So, mo na pahimangno naton tanan atong ayuhon paggamit ang ato ang social media. Okay? So, matod pa din mo ni nagdala na to sa versikulo 16 sa atong basahon pagbalik. Nagingon din nga unya si Jesus gidala sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador. Ang gitawag og
Praetorio. Ug ilang gipatigom ang tibuok hugpong sa kasundaluhan. Dinhi lang gani nga bersikulo nangutanan nako, kisa may ilahang gibantayan. Ug mingon tagi hugpong sa mga kasundaluhan, naghulagway kini sa pagdala sa mga sundalo kang Hesus ngadto sa sulod sa palasyo, gitawag og kani ilang headquarters sa gobernador kang Pilato, nya ilang gitigom ang tibuok batalyon. Nya dinhi makita nato gitawag kini ni Marcos og Praetorium. Kaya dinhi mao ni gidada ni Ginoong Hesus. Gitigom ang tibuok batalyon nga mikuyog kang Pilato paingon sa Jerusalem. Mga escort ni sila. Gi-escortan nila ang usa ka piniriso nga dili gid mosukol, no? Nya atong makita dinhi nga gilangkuban kini sa ikaunom kabahin sa usa ka legion or usa ka mingon tag batalyon or legion mga igsoon, composed na of 6,000 soldiers, no? Unya ang ikapulo kabahin, so naa na siya sa, ang tenth anang 6,000 is 600. Okay? So atong makita nga daghan manig sundalo nga mo escort mo bantay na Ginoong Hesus. Pero atong makita nga naman, no? So dinhi gibiay o giabusuhan sa publiko si Hesus atubangan sa usa ka grupo sa Romanong sundalo. So una pa lang daan makita nato nga wala day protektahe sa mga sundalo sa Ginoong Hesus. Gialaw man nila nga bugal-bugalan, biyayon siya sa publiko, no? Ang gigamit ni Marcos nga batalyon mga igsoon, nagpasabot kini sa Greek og spira, no? Nagpasabot kini nga usa ka cohort mahimong maglangkob hangtod sa unong kagatos ka sundalo ang tibuok unit og gidungan nila pagtawag. Ug makita na tuigo ra unta usa duha ka sundalo mo escort ana, pero unsa may ilang rason nganong daghan man kay ilang gida. Ang unong kagatos ka sundalo dili usa ka detalye o usa ka pasundayag kun dili po ni usa ka seguridad kay sobra ra kayo. Gipatawag sila mga igsoon kaning kadaghan sa mga sundalo kay gihimo nilang audience sa ilang pagabuhaton nga pagsakit ni Ginoong Hesus. Gihatag kini ni Pilato ngadto sa mga sundalo aron sila na ang muhimo niini. So daghan ra gyud. Kanang gidaguna usa na nakagamay nga lungsod kanang 600 ka buok mga tawo, usa na kagamay nga lungsod sa ilang panahon karon, no? Dili lahi sa ato ron kay wara gani nas barangay, no? Sa unang panahon kanang 600 ka mga tawo usa na nakagamay nga lungsod sa ilang panahon. So atong makita dinhi nga tungod sa kadaghan sa mga sundalo madungog nila ang mga butas nga tingog sa ilang pagparid na mga sundalo, mga hinagtik og mga tingog silang mga armas ug ang hait nga matingog sa nagbando nining maong mga sundalo nga maong senturyon. Ang ilang mga pagkulo kabildo, ilang mga bahaka katawa ug mga kusgan nga mga lalaki nga nagpundok tungod kay adunay mahitabo. Doon na sila nag-expect sila doon na mahitabo. Kay mao say gisulti nila nga aduna sila'y pagabuhaton. Nya, so usa ka gihukman nga binlanggo nga naa sa ilang taliwala ug ang tibuok grupo gidapit sa pagtanaw. So kinsa man ning binilanggo dinhi nga grabe man day kay kadaghan. So gihimo na dinhi nila ning kalingawan. Ngadtong panahon na mga igsoon si Ginoong Hesus, dili lang siya ordinaryong dinakpan, kundi gidakop siya bisag wala siya sala. Unya gihimo pagyud siyang pasundayag sa mga taong tampalasan. No? O kini nagsulti ka nato sa kabutang nga masakit mahitungod sa pagkadautan sa tawo. Dili kini kanunay matago sa kangit-ngit. Ang kadautan usahay kini magtigom sa panon mga igsoon diha. Makita na diha sa pasundayag diha sa publiko. Usahay mahimong katawanan ug mahimong usa ka pasundayag usahay ang presensya sa uban nga tawo tungod kay nahimo na nga kalingawan, naanad na nga kalingawan ug ang mga tawo dili na sensitibo sa pagbati sa iyang isigkaingon. Gibaliwala na nila. Ang tingog nining batalyon mahimong tingog sa kabangis ug dayag nga pagbiay-biay. Walay bisan kinsa sa praetorium nga makita nga mga tao nga miduol kanila nga nakita nila giunsa pagpasakit sa Ginoong Hesus nga mosulti dito nga ipaundang ang maong pagpaantos. Walay bisan usa nga niduol, no? Walay nangutana kanila kung husto ba na inyong gibuhat. Walay human rights. Ang panon sa katawan kung kini makapundok mausab gyud ang sitwasyon sa palibot.
Si Jesus nahimo na lang nga usa ka butang, usa na lang siya ka object para nila. Usa ka talan-awon nga gihimo nilang katawanan. So sa unang panahon mga igsoon sa kasaysayan nakita kung unsa ang mahitabo kung ang gahom magkatapok na, magkatigom sa iyang kaugalingon palibot sa ubos sa mga ordinaryong mga tao. Nahitabo usab na nato dinhi mga igsoon kung nahinumdum pa mo sa panahon sa martial law. Di ba? So sa wala pang martial law doon natay kagawasan nga muhimo sa ato ang gustong pagbuhaton. Ayaw lang gid ang salaod. Pero sa diha ng martial law nahipos ta. Nahipos ang mga tao ng mga buluyagon, no? Nya kita watay labot kay di man ta buluyagon. Pero na mo lagi hapon na nahipos lang gihapon ta, napuyo ta nya doon ta kontrolado ta sa panggobyerno. No, mo man nahitabo sa una. So karon doon na natay kagawasan. So kitang tanan adunay kaugalingon mga grupo sama sa pamilya, na pundok, mga higala, mga pundok sa simbahan, bisan ang atong pamilya, usa ka pundok sa mga higala o doon na pa kay club ngay mong giatinan. Bisan din sa simbahan, naman tay small group gani. No? Natay small group Monday, Tuesday, hantod sa Saturday. Unya, big group Sunday. Di na to kalimtan. So, asa man nato gibutang atong kinabuhi. No? Nga atong tugutan ang ato ang pundok, ang atong mga kaigsuunan nga mao'y mo dumala sa ato ang kinabuhi. Maunay bantayan na nato. Unsang grupoha ang atong gitugutan sa pagkontrol sa atong kasing-kasing karon. Ang gipasabot ni mga igsoon, unsa may kabug-aton, asa man ang gitan-aw nimo kung imong giapilan nga pundok nga tuan nimo gibuhos imo ang panahon. Unsa may mga tingog nga naghatag na tog kadasig nga bisan pa man ana atas kasakit, mahibalo ta mo katawa. Dili ni pangutana alang para sa mga Romano sundalo, para usab kini kanatong mga ordinaryong tao. Sa mga ordinaryo tasama ka nato. Tungod kay kadaghanan ka nato, dili gayud mo barog sa usa ka praetorium. Mao ginay atong likayan. Nga dadon ta dinha sa praetorium haron imbestigahon og sakiton. Kay grabe kayo, makita nato na sa atong pagtuon kung giunsa pagpasakit si Ginoong Hesus. Ug ang apan nahibaw-an na nato kung unsa ang anaa sa usa ka grupo diin adunay usa nga gisgutan. Pananglitan natay grupo nga atong nakita o doon na mo'y pundok sa mga kaigsuonan unya doon na sila istoryahan pagsulod nimo awahay ka ni sulod unya doon na sila istoryahan and then mo kalit og hilom. So unsa may hunahuna ninyo, di ba? Makaingon gyud ka nga di ba ka ako istoryahan ay no? Sige lang, siguro na wag na mawa silang hunahuna nga gwapo ko. So mao gina mag-istorya gid sila nimo. So naagi na di kita makalimod anak mao ka na ang tingog nga nagtigom sa kabangis, no? Nagpaluyo ni anak. Ug dili kini kanunay magsugod sa kusog. Hilom na kayo, satol kay na. Usay magsugod kini sa usa lang ka bahaka katawa lingaw no. Nya na mga side comment o sa kahunghong budaghan samtang ang mensahe ipasa ngadto sa lain. So nagkatay-katay ang mensahe. Nya dinhi ato makita ang katuyoan ni Marcos nga madungog nato ang maong tingog tungod kay mao kini ang tingog nga nagpalibot ni Ginoong Hesus. Mao na atong istoryahan mga igsoon, daghan kay mga tingog, daghan kay mga istorya, daghan kay naibahakak, naikatawa, pareho ra nan duha. Naay mga hulungihong ang mga tingog, kining tanang klases tingog atong istoryahan mga igsoon, naon ni nahitabo sa panahon ni Ginoong Hesus. Ang tingog nga nagtigom nga kabangis. Di nagdala sa ikaduhang punto nga ang dahunog sa kabangis o pagpanlupig. So dinhi ato makita si Jesus gibiay-biay, dili lang siya gibiay-biay siya nga gipakaulawan pa gyud siya. Sama gud og example, panalitan mo ingon ta nga nakasala taon yung mga itagpasaylo, no? Nya inigpangayo ni mog pasaylo, wa ka mo tan-aw sa imong nasad-an, layo kay kagitan-aw, no? Saylo ako. Kinasing-kasing ba yung pagpangay pasaylo? Nga dili magani ka mo tan-aw sa imong nasad-an. Husto ang pulong, pasaylo ako, pero di mao ang tono. Dili mao ang nasa imong kasing-kasing. Ang baba na ngayon pasaylo, ang kapanang kasing-kasing nag-ingon nga, sakto. Ako mo sakto good. Nga nung ngayon ko pasaylo, di ba? Tukara sa nagarbo. So, bantayan sa na nato mga igsoon. Kabahin ka na sa kapatugaw sa sunod nga tingog sa praetorium. Naan yung mga tinguga gina. Ang mga sundalo nagsugod sa paggamit sa mga pulong nga sa ibabaw daw sama sa pagsimba. No?
Gigamit nila ang harianong pinulungan. Nindot kayo ang ilang paggamit nini. Gigamit nila ang mga harianong pinulungan. Nagsulti sila og usa ka titulo nga tinuod gayud. Apan gisulti nila kini uban ang pagbiay-biay, pagtamay o katawanan. So dinhi sa Marcos 15:17-18 nagingon nina o gisuloban nila og siya og kapa nga tapol. Og sa nakalukon na sila og purong-purong nga tunokon, ila kining gisulob kaniya. Og misugod sila sa paggyukbo kaniya, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Kung atong tan-awon mga igsoon, kung walay kay daotang intention sa gibuhat ining mga sundalo, ang kaning ilang paghimo sama gyud ni sa ilahang buhaton ngadto gyud sa labawng pangulo sa mga hari. Ang hari ilang sunuban og usa ka tapol nga bisti. Unya ang hari muluhod sila. Ilang purong-purungan ang hari. Unya ang sunod nilang buhaton musinggit sila mabuhi ang hari. Unya muyukbo sila. Di ba? Ang ilang gibuhat sakto gyud para sa hari. Pero kung atong tanaw din gituis niya, bali kayong nahitabo mga igsoon nga naman. Gisuloban nila og kapa nga tapol, no? Nga ganundaan siguro ni nga sinina sa mga general, di pasolob ni Ginoong Hesus. Unya nagitagaan sa siya kay gila magingon nga di corona. Hari siya sige buhatan sa corona. Pero ang gibuhat nga corona mga igsoon usa ka corona nga tunokon. Kadang gitawag og reed. Ako nang gitan-aw unya, mubo raman din ang tunok ng reed, mga 1 to 2 inches. No? Imagine. Ang gitason anang tunok mga igsoon, kaning 1 inch, kaning usa ka pilo ni sa tudlo, di ba? So, mingon kag 1 to 2 inches, kaning duha ka pilo mo ni gitason sa tunok, nga gilukon sa mga sundalo, aron ipurong-purong nga to ni Ginoong Hesus. Nireklamo ba si Ginoong Hesus? Wala gamay nga nigwa sa ang pulong sa baba, no? So ato makita din ang tingog nga nagkaanam na gyud kakusog, no? Una nadungog ang tingog sa batalyon nga gipatawag. Nagtapok mga sundalo, napuno ang lugar, misamot ang kausaban sa palibot ug nagsugod na ang pasundayag. So gihimo na lang pasundayag si Ginoong Hesus. Gihimo sa mga sundalo nga sa pretorium usa ka pagbugal-bugal nga palasyo sa hari. Gibugal-bugalan na si Ginoong Hesus, nagisip lang hari, apan ilang gipurong-purungan og tunok. Ilang gipasalob og tapol nga sinina, nga diin mao na ang karaang mga sinina sa mga sundalo. Ang tapol nga, buta nato din ang tapol nga kupo nga ilang gigamit lagnit o sa karumanong kupo sa militar. Sapot sa sundalo nga sa kahayag sa kabuntagon, kay sayo man nilang gibuhat sa kahayag sa kabuntagon, mura ni siya og imperial robe, no? Kay tungod sa iyahang kolor nga nahimo ng violet nga gisulob sa mga emperador o mga hari. So kato ni madaan nga sinina. Kung atong tanaw mga igsoon, kani doon na siya nagrepresent sa ni ang tapol. Kaning tapol nga tina sa karaan nga kalibutan o sa unang panahon talagsaon kaayo nga gikuha kinigikan sa usa ka linalang sa dagat nga nakit-an sa baybayon sa Mediterranean or sa Mediterranean. Nya mahal kaayo na siya. Mao na siya kanang purple robe nga isulob ang mga afford gid anak mga igsoon, nakaturag yung mga dato niadtong panahon na mga hari, mga general, no? Unya ang purong-purong nga gipurma gikan sa tunok dili na ingon nga makalipay, makasakit kani mga igsoon, dili maayo. Gituyo kini nila nga mupilit sa bagol-bagol ni Ginoong Hesus. Kini usa ka imitasyon sa laurel o sa katong mga gisulob sa Romano mga general o mga mananaog. So, ang kaning puro-puro nagpresentar usab kini sa usa ka hero, nagpresentar kini sa usa ka hari, apan kung atong tanawon unsa nga purong-purong gihimo sa sundalo, no? Purong-purong nga tunokon. Unya gisugdan nila pagbibiay sa bersikulo 18. Ningon sila mahimaya ka hari. Kini ang pulong nga gihubad mga igsoon kaning maghimaya ka hari kasagaran na usa kini sa Griego nga pinulungan nagpasabot nga pangumusta. Sa kini ka pagtimbaya, mangumusta ka sa atong ordinaryong kinabuhi, mingon ta, kumusta ka brad? Kumusta ka sis? Ingon ni ana ang pagtan-aw na nila. Apan ana ang pagbugal-bugal. Wala gini mawagta ang pagbugal-bugal tungod kay ang mga sundalo, wala nalipay kang Hesus. Ang ilang himo mao ang pagbiay-biay kaniya. Mingon sila mabuhi ang sa hari sa mga Hudiyo. Apan ang ilang gipasabot mao nga tan-awa kining gitawag nga hari sa mga Hudiyo. Bali ang ilang kasing-kasing
Ilang gidayeg ang hari at manangilahang kasing ningon nga, tanawa ninyo, kini gitawag nga hari sa mga Hudiyo. So wala sila pagtuo. Versikulo 19 nag-ingon, gibunala nila og lipak ang iyang ulo og gilud-an nila siya og miluhod sila agi og pasidungog kaniya. So makita na to kanang sunod-sunod ni is an action word nang gigamit ni Marcos ni alang sa paghampak ana sa imperfect tense sa Greek, no? Sa ato pa dagpadayon, continuous, wala ni magundang, gabalik-balik ning action ning ani. Literal kini nga gihubad. Sila nagpadayon sa paghampak, pagbunal, busa gibunala nila siya dili ka usa, dili ka duha, kundi gibalik-balik nila ug bunal si Ginoong Hesus sa maong gingon nila diri nga lipak. Oh. So ato pa makita diini sila diin nila siya gibunalan. Kay balo mo diin siya gibunalan? Dinhi sa basahon sa Marcos mingon siya nga siya gibunalan sa mga tao sa mga sundalo sa ulo. No? Imagine. Before siya gibunalan, dunay purong-purong nga tunokon nga gilukon ang mga sundalo, gibutang sa iyahang ulo. Karon og panalitan ang 600 ka buok mga sundalo magpuli-puli og bunal kaniya. Unyari sa ulo igon, so unsa may mahitabo sa tunok nga purong-purong. Dili lalim. Mataghampak sa mga tampalasan nga masundalo ngadto kay Ginoong Hesus. Ang purong-purong nga tunokon ug ang tunok sa purong-purong mo hinay-hinay ug dulot ngadto sa iyahang bagol-bagol. Asang humok hantod ang gahi tungod kay sa ilang pagbunal sunod-sunod mao ni gingon dinhi. Walay hunong. So atong makita nga dito sa bersikulo 17 nga gipurong-purongan siya og tunok. Dili lamang niya gibunalan ang iyang ulo. Oh. Gipalawom nila ang korona, gipadut nga lawom kay ang korona nga adunay tunok, no? Sa ako nagikingon, butang dinhi nga 2 to 5 centimeters ang gitas-on sa tunok. Labing minus 1 o 2 ka pulgada. 1 to 2 inches ang gitas-on sa tunok. Mao na gisigibunal sa mga sundalo, sa mga tao ngadto ni Ginoong Hesus. Ang usa nga takos sa daghan nga mga purong-purong karon gipurong-purongan og tunok. O gibunalan sa usa ka lipak. Ang usa nga pinaagi kaniya gisulti sa Dios nga naglungtad sa iyahang paglalang nadungog karon sa tingog sa pagbibiay ug mibati sa mga hampak sa mga makasasala nga mga tao. So atong maghinuklog sa ta dinhi mga igsuon. Tungod kay kung kita dali kayong muagi ni ning tudling, ato lang ning ipalabay nga nagbasa lang ta og daw sama sa ordinaryo nga sugilanon. Mahimo na tong pakunhuran, no? Dili na to ibaliwala na to ang pag-antos ni Ginoong Hesus. O ngadto sa mahimo na lamang siya usa ka information. Religious information. Mahimong mingon kita nga nagantos si Hesus tungod kay nakadungdaman niya na magantos gid siya. So kutob na diha. No feelings at all. Walay sympathy. So apan si Marcos wala maghatag kanato og theological nga point dinhi mga igsoon. Siya nagdala kanato ngadto sa usa ka lugar diin ang pagtamay nahimo nga physical. Kay na may mga pagtamay bugal-bugalon ka lang, istoryahan ka lang diha, nahimo nga physical nga maong pagpurong-purong o pagbunal siyang ulo nga midot ug samot ang nga tunok. Mga sundalo wala lamang nag-insulto kang Hesus pinaagi sa mga pulong. Siguro daghan sa kay mga dili may nga pulong ang ilang gisulti ni Ginoong Hesus niadtong panahon na, no? Gipasakita nila ang iyang lawas. Ang korona dili lamang simbolo kini makasamad o makagisi sa panit. Ang lipak dili lamang usa ka props na igo kini. Ang mataglihok makadugang sa iyang kasakit, ang mataghampak nagpalawom sa tunok ug sa iyang pag-antos. So dili lalim. Ang matag mabangis nga aksyon nagpainumnom kanato nga ang anak sa Dios misulod sa hingpit nga kamatuoran sa iyahang tawhanon nga kasakit. O kana mahinungdanon tungod kay ang Kristyanismo wala maghatag kanato og usa ka manluluwas nga nag-antos sa theory lang. Dili ba? Dili ni sugilanon, dili lang ni istorya o tumo-tumo ang atong gisulti nga si Ginoong Hesus tungod ug alang kanato nga iyang luwason wala siya mag-antos sa sugilanon lang kundi physical gyud nga iyang gisinati ang sobra ug tuman nga kasakit alang kaninyo ug kanako.
Si Jesus wala magpakita nga nagantos. Bisag paluyon ini yang nahitabo, wala siya mubarog nga layo sa kasakit. Gikuha niya ang tinuod nga unod, the flesh, ang tinuod nga mga ugat, ang tinuod nga samad, gikuha niya tanan. Tinuod nga kakapoy, tinuod nga dugo. Ang usa nga nagbuhat sa lawas sa tao, mitugot sa iyang kaugalingong lawas nga madugmok sa mga makasasala nga kamot. Busa ato kining pamalandungan. Ang nagmugna nato, iyang gihatag ang iyang lawas, nga gidugmok, gipasipad-an sa iyahang binuhat. No? Ang physical nga kasakit ni Ginoong Hesus nagpahinumdum kanato nga iyang gugma dili lang sentimental, kundi kasakit alang kanato. Wala lamang niya kita giluwas pinaagi sa mga ayong tuyo. Iya kitang giluwas pinaagi sa iyang mga samad. Sa iyang pag-antos. Wala lamang mapadayag sa iyang gugma si Ginoong Hesus diri kanato. Iyang gipasan ang latigo, ang mga tunok, ang mga hampak ug sa katapusan ang paglansang niya sa cross. Dili lang pulong pag-ingon ni Ginoong Hesus nga gigugma nako ang tibuok kalibutan, ang tibuok katawhan. Siya nahibalo kung unsa ang pag-antos ilalom sa mga kamot sa uban aron maluya, masamdan o kay giluwas kaniya. Kita. Ang iyang pag-antos dili sulagma, dili ni taghap, dili timing. Gugma kato nga makita ani nila nga ang mga Hudiyo, ang mga sundalo, doon na siya katong bunal nga iyang pagunitan lang Ginoong Hesus, waon, bunalan, unya ibalik sa iyang kamot, ikuman ludan, sunod na sad. Imagine na, ug mao na gibuhat sa 600 ka mga sundalo. Na ako'y nabasahan mga igsuon tungod kay niyatong higayuna. Na ay mga kasundaluhan usab nga napatay si Barabas. Mao na nga ang kalagot nila nga ni Barabas dito nila gipangaw ni Ginoong Hesus. Pag kasangkil nimo mahibaw ka nga dili intention. Hindi mga nagsuri. So ikaw sad nga naigo, although sakit, sagdi ko kay sakit, pero sakit na siya. Pagbangayo, pas nga nang imo kong gibangga. Tuyo gini ay. Got nimo, no? Gipasabot ko ni nga gusto nga maato kini mabati. Mao kini ang nakapahimo nining sunod nga tingog sa praetorium nga ngilad gyud kay no. So atong tan-awon bersikulo 10. Ang iyang ulo giludan niya o nila siya ug miluhod sila agi ug pasidungog kaniya. So makita nato nga gibunal-bunalan ang ulo giludan unya miluhod sila agi pasidungog. Grabe ang ilang pagbiay-biay, ang ilang pagbugal-bugal sa usa ka tawo nga wala sila masayod nga mao ang tag-iyas kalibutan. Dili lang makausa kadaghan. Kini gibalik-balik. Sa unang panahon mga igsoon sa mga Hudiyo, kining pagluwa sa naong sa usa ka tawo may legal nga buhat sa pagpakaulaw sa usa ka tawo diha sa publiko. Humiliation. Humiliating kayo. Dili kani basta-basta nga kabangis. Ang pagluwa nagdala og cultural, sa ilang panahon, cultural o social nga gibugaton. Matod pa sa Deuteronomio 25, no, bilang mao ni ang gihatag ng example. Ang asawa sa iyang igsoon, moadto kaniya tubangan sa mga kadagkuan hugobo ng iyang sandalyas o sa iyang tiil og ludan ang iyang naong. No, naana practice na din sa una. Ludan ang iyang naong ug mutubag siya og mingon, mao kini ang buhaton sa tawo nga dili mo bangon sa balay siyang igsoon. Giairan. Kay doon na siya sala nga nahimo. Adunay daghang paagi sa pagpasakit sa usa ka tawo. Apan ang pagluwa usa ka labing klaro nga paagi sa pag-ingon, gitamay ko ikaw. Wa kay bili. Wa kay lugar dinhi. Dili ka angay namo. Mao na grabe, mao na ang mensahe sa pagluwa. No? Bisan ka ron tibuok kultura nagpahayag gihapon kini og kasuko. Mahimong dili ka makahibalo sa pinulungan sa usa ka tawo apan kun siya moluwa kanimo, balo na gyud ka unsay but kipasabot. Sagdi pa mo tingog. Madungog ba ni mga ang tingog sa unong kagatos nga nagpuli-puli sa pagluwa sa naong sa usa ka tawo nga nagsulti lang sa kamatuoran. Usa ka tawo nga wala gyud magdumili
sa pagbunal sa mga tampalasan o sa katao nga way lain mao ang atong Dios sa Ginoong Hesus. Sa Isaiah na isulat kini may tungod nini. 7 na kagatos katuig milabay ningon sa Isaiah 56. Ako naghatag sa akong likod ngadto sa mga tighampak ug sa akong mga aping ngadto sa kanila nga nag-ibot sa akong bungot. Wala nako tagui ang akong naong gikan sa kaulaw ug pagpangluwa. Giprophesy na ni Daan sa panahon ni Isaias. Mao ni ang gisulat kini si Isaias isip usa ka awit sa nag-antos nga sulugoon. Ang mga eskolar nagsulti kanato mga igsoon nga kini sa katapusan natuman kining maong propesiya diha kang Kristo. Busa kini kanunay nga plano. Nakaplano na ni. Ang laway nga may tugpa sa naong ni Jesus dili usa ka butang nga nahitabo kaniya batok siyang kabubuton. Ambot ka kita karon ulod anta di ba kanakot. Ambot lang. Ako hipos na akong kamot, no? Anyway. Ang gingon din mga igsoon, ang laway nga mitugpa sa naong ni Jesus dili usa ka butang nga nahitabo kaniya batok sa kabubuton sa Dios. So dili ni against the will of God ang nahitabo ni. Usa kadto ka butang nga iyang gidawat alang kanato. So nagrepresent this is a picture of humiliation nga unta kita ang angayan nga modawat. Apan gidawat sa walay pagpanuko, gidawat kini ni Ginoong Hesus alang kanato. Matagbuhat sa pagtamay nga imong nasinati sa matagutlo nga adunay motanaw kanimo ang ilang mga tamingon ikaw ubos kanako. Nahibaw ba mo unsa ang gibuhat? Gidawat kana ni Hesus alang kanimo ug kanako. Dili lang na simboliko or symbols apan sa tinuod kini nga pisikal. Ang dignidad sa anak sa Dios gihalad ngadto sa pagtamay sa mga sundalo nga wala gani makaila sa iyang ngalan. Unsa may kalibutan ni mga sundalo nga wa mo gani na mutuong mga Hudiyo nga si Ginoong Hesus mao ang Mesiyas. Nagapila-pila sa sila tungod kay mo may nakita nila. Mo sa na may tabo kuno na ng mga pundok. Kinangatawa sila mo katawa sad ko, no? Pagbahakak dito, bahakak sa pinangatawa sila. Anya paglingi nimo ikaw di gikatawan. Musunod ka sa unsa na naasi mong palibot, no? Gitamay. Doon na ba hinahitabo sa imong kinabuhi nga gitamay ka? Kana bang gidaot ka, gitamay ka? Kana lagi siya, wag na siya ayaw ng gwapa lang, no? Mutamay nimo. Kaya ron pag kana bang ipaubos ka, no? Daghan naman siguro daghang tang nakasinati niya nang higayon na. Ang laway nga migo kang Hesus para kanimo ug para kanako. Ang maong kaulaw, ang atong pagkadili takos, ang atong kaulawan, wala siya mulihay niini, iya kining gidawat. Ug sa pagdawat niya, iya kining gikuha sa atong mga kamot. Tungod kay kita unta ang mosinati niini. Dili nimo kinahanglan nga pasanon ang kabug-at sa pagtamay. Dili ang pagtamay nga gipakita sa uban kanimo ug dili ang pagtamay nga imong ipakita sa imong kaugalingon tungod kay aduna nay usa ka tawo nga nikuha niini nga mao si Ginoong Hesus. Mao nang dili nimo ikasakit tungod kay tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi ang pagtamay, pagpasakit gikuha na ni Ginoong Hesus. Siya ang miangko ni ana. Ang pagtamay ni Hesus sa praetorium dili lamang pagtamay sa unom kagatos ka Romanong sundalo, kini mao ang pagtamay sa matagtingog na sukad mitan-aw sa katawhan sa Dios ug mingon ikaw ubos ra kanako. Mao na ilang pagtanaw ni Ginoong Hesus. O gikuha kini ni Hesus ang tanan gayud gikuha niya, wala siya mo lihay sa kalaway nini, wala siya mo balos og pagtamay sa pagtamay, siya may barog nini ug midawat nini. Mao kini ang laway sa pagbibiay, dili lang kini usa ka detalye sa kasaysayan bahin sa kabangis sa Roma. Kini mao ang pagmatuod nga ang gugma ni Hesus labaw pa sa atong kaulaw, ang tingog sa nagtigom nga kabangis ug ang dahonog sa kabangis sa kapintasan, gidawat niya ang tanan tungod og alang kanako ug kaninyo. Ang totoo sa pagbibiay, wala niya isalikway. Kaya mo mong say totoo? Kini si Ginoong Hesus mga igsoon sa dihan ng hatag na nga to sa mga sundalo. Ang mga tao, dili lang ang mga sundalo may muluwa niya.
ang nga tao sad nga naa sa iyang maagian. Unya ang kanibiyang sitwasyon ni usa ni kahigayon nga dunay selebrasyon mao ang Passover feast. So kadaghan gid tawo na diya sa Jerusalem, no? So wala niya ikaulaw. Iyang gidawat ang tanan. Mao ni kining tutho, mingon kag luwa. Unsa may atong posisyon og magluwa ta? Di ba? Mutan-aw sa tagway tao. Di ba? Di ba tinuod? Pero kani mga igsoon dili ni luwa lang nga ginluwa diha nga di tutho gini. Ang uban pa ka namang ulihan nga nya ipaagi silang dili murag dot hangpok. Ingon ana ang ilang gihimo ngadto ni Ginoong Hesus kapag luwa pagtutho didto pagbiay pagbugal-bugal pagkalaway silang gibuhat. Mao ni nagdala nato si kapat nga punto ang kagahob sa sayop nga pagsimba. Adunay mga panahon nga ang gawas sa usa ka butang tan-aw nato sakto, no? Nindot. Apan ang sulod nagsulti sa usa ka lahi nga sugilanon. Like for example, makadawat ka og nindot kayo nga putos nga regalo, no? Tempting kayo, nindot kay sinaw-sinaw gyud, dako pa kay gribon, no? So madiskubrihan nimo sa imong pag-abli nga puro ra day kahon. Nindot kayo, no? Makaingon ka. Ang naghatag ani, no? Igo ra gyud ang bayad niya sa adorno sa ribon. So may sulod ang kahon. Anyway, makita ni mga usa ka tawo nga nagpahiyom alang sa usa ka litrato. Kusog kay tani, no? Selfie. Yeah, smile yun. Makamu nasuko sila pagtan-aw di sa selfie. Nya naa siya kopya. Siyempre, ganahan kita. Kita tanan din natin cellphone, mo selfie tayo. Unang kita itong tanawon, bisan paglain ang nagpicture, una na itong tanawon, ang pangitao na itong kisay nag-shot sa picture, di man na makita. No? Mo na every time nga na-picture na, munguta na sila na ako, wala ka dihay ko, ako may nag-picture. Pero wala diha God. No? So, every time makita mo, na-selfie na, saan yung pagtanaw? Di ba, imo ng padakon? No? Imo ng padakon. Dili ang imong naong, dili ang padakon imo ang picture. Pagtanaw ni mo, puro nasuko ang imo na simong palibot. No? O makidaganan, selfie man. O hibaw diri nga suko na din mo. Anyway, nagay mahitabo niya na, pahiyom ka, pero suko ng mga tao na simong palibot. No? Makadungog ka sa katao nga mingon, okay, ragyog ko, wala ko'y problema. No? Pero klaro kay sa tono nga nagsabot nga, di ko ganahan mo. No? Di man ko ganahan mo. No? Dili ako mayo. So ang panggawas nga porma mahimong husto samtang ang sulod nga kamatuoran hingpit nga lahi. Sa atong kasing-kasing kita maayo ta mo tagad, maayo ta mo react, maayo ta magpakita apan diri sa atong kasing-kasing ana ang pagsupak, ana ang pagdili, ana ang pagtamay. Nature nato mga igsoon. Mao kini ang sunod nga namadunggan nato sa praetorium. Si Marcos nagingon sa basaw na to pagbalik ang 19, ingon diha nagbunala nila og lipat ang iyang ulo ug giludaan nila siya og miluhod sila agi pasidong kaniya. So ug naata na higayon na mga igsoon madungog ginatong hinampak sa lipa ginapak sige nagkita na pula nagpak. No? Unya di may tabo nga di ka maluoy. Gawas og tampalasan sa ganako, no? So gihampak ang ulo, nabati na to ang kalaway sa laway, apan karon si Marcos midugang og laing tingog ug pipila kapagin ni tingali ang labing makatugaw ug pahingangha nga tingog sa tanan. Makita nato dinhi nga sila nagluhod sa pagsimba kaniya. No? Makita nato nagluhod sila. Madungog na to ug naata tong higayon na makita nato madungog na to kung sila pambulong sila pagluhod. Sa paglihok sa mga sundalo nga nagpaubos sa ilang kaugalingon, makita na to nga giambol nila. Ang tingog sa mga tuhod, gamiluhod sa salog, ang postura sa pagtahod, ang porma sa pagsimba, ang pinulungan sa pagsurinder, apan kining tanan, puro pagpakaaron ingnon. This is a message to us mga igsoon, labi na din sa church, sa atong iglesia. Hinumdumi nga ang tanan dayag sa mata sa Diyos. Ang atong kasing-kasing usay sukwahi ang atong ipakita sa ato ang aksyon. Panhinumdumi, nalilong nimo na sa imong isig kaingon, wala na ninyo ipakita nako. Pero nakita nako, nga wa gina ninyo ipakita nako.
ang Ginoo mao ay nakakita ni ana. So mao ni nga ang tanan nga gibuhat nining mga sundalo, niluhod sila, unya ang ilang posture, nitahod sila, unya nagtanaw sila ni simba. Siyempre, muluhod, murang nagsimba gid siya, no? Unya, sa to pa ni paluhod sila, nagpaubo sila ng kuglingon, it's a sign of surrender. Pankining tanan pagpakaroon ingnon. Ang ilang tuog nagluhod, apan ang ilang kasing-kasing nagbagahi. Ang ilang lawas biduko, apan ang ilang kalag nagbiay-biay. Ang ilang postura, murag nagsimba, apan insulto ang ilahan tuyo. The other way around, opposite ang ginhimo aning mga sundalo nga nagpasakit ni Ginoong Hesus. Nagdala kini sa ideya mga igsoon nga pagpiko sa tuhod, ang physical nga postura sa pagpakita og dungog at tubangan sa usa ka mas dako og labaw. Agig pagtahod. Si Marcos mingon nga ilang gibuhat kini agig pagpasidungog kaniya. Ang idea mao nga sila nagpakaron ingnon nga nagpasidungog kaniya, nagpakaron ingnon nga naghatag og harianong pagtahod. Nagpakaron ingnon nga nagila sa iyang otoridad apan walay pagsurrender. Sama raw sab kanato mga igsoon. Atong gipakita sa action ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Atong gipakita sa atong mga buhat nga kita sumusunod ni Kristo. Apa nakita sa Ginoo kung unsa gid ang imong motibo. Ug unsa ang akong motibo. Ako nagbarog dinhi, no? Grasya sa Ginoo mga igsoon. Tungod kay dili jugo angayan dinhi dapita. Mao na gingon nagbarog ko dinhi dili ako, kun dili nagbarog ko diri tungod sa grasya sa Ginoo. Apart from him, di mo kita nako dinhi. O na nakapaguol kayo ni nga tingog. Nga nindot man unta ang pulong nga pagluhod. Sa kasulatan mga igsoon ang pagluhod kasagaran usa ka postura sa pagampo, usa ka postura sa pagpaubos ug pagtugyan. Sa daang tugon mga igsoon si Daniel miluhod sa pagkamatinud-anon bisan pa ang pagampo na himong illegal. Kay sa ilang panahon sa una, dili bawal man ang Daniel sa una. Kay mga irehis man mga tao dito, kan mga Gentiles ba. So si Daniel, bisan pa man siya og sa ilang badao dito sa mong dapit ni Daniel, niluhod siya og nagampo. Naibalo naman siguro mo kung sa gibuhat ni Daniel, sa dihang gisumbong sila nagampo. Gipakaon sa leon. Ano? Pero wala siya hilabtis leon. Kay way ngipon. Kang leon mga igsoon, gigunitan sa Dios. Mas nahadlok ang leon niya. So wala siya hilabti. Sama siya mga higala sa Shadrach, Meshach ug Abednego nga gisulod sa hudno. Nga kapitulo pila ang kainit sa mga hudno tungod kay nakita silang nagampo. Pan wala sila masupak, ni submit sila pan sa pagkakita ni haring sa hari nga ngano man ang tulom na among butang diha anong upat naman na sila diha. Kisa may niso diha. Init man kaayo. Namatay gani ang katong nga sundalo nga naghug. Mato pagpagawa nila. Nanimaho rin silang anuos. Wagi sila masunog. Grabe na kayo ang pugon. Diya makita na to ang gahom sa Dios. Bisan pas luyo, taliwala sa mga pagtamay o pagpaantos nga ipatagamtam ka na to sa katawhan. Dignis kalibutan, paninumdumi nga ang Dios nagauban kanimo kanunay. Di atong higayon na ilang pagampo na imong illegal sa mga lugar sa mga panahon. Si Ezra atol sa usa ka sakripisyo sa gabi, mibangon gikan siyang pagpuasa ug miluhod atubangan sa Ginoo. Si Pablo miluhod sa pagampuan lang sa simbahan ug nangingon nga usa ka adlaw nga ang matagtuhod mo niyang pulong, ang matagtuhod muluhod atubangan ni Ginoong Hesukristo. Kung ato makita ang gihimo sa mga sundalo nagluhod sila. Panwala din sa itong ilang kasing-kasing. Kung muluhod ka mga igsoon, ang imong expression nga to sa usa ka tawo, nga imong giludhan, ingon ka nga ikaw takos gayod ni ini. Ikaw labaw ka nako. Musurrender ko nimo. Apan dito sa praetoryo manahitabo ang pagluhod, sukwahi. Kini nag-ingon, ikaw usa ka katawanan. Nagluhod sila apan nagdi-IBI. Dili kami mutuo kanimo. Kami magbuhat aron magpasidunggan, aron kami mapasidunggan samtang kami makapag-BIBI nimo.
Totally opposite. Mao kana ang nasinati ni Ginoong Hesus sa panahon nga siya gisakit before siya gidala ug miabot dito sa cross. Kini naghagit kanato nga magtotoo. Ang maslawom nga pangutana mao nga ang postura ba, ang posture nato sa atong lawas, muhaom ba sa posture sa atong kasing-kasing? Makita nato ang lawas. Apan ang pangutana, ang gitanaw sa Ginoo ang kasing-kasing. Mao na ang pangutana nato sa atong kaugalingon, no? Dili lang ko mo tudlo ninyo kundi atong tanan. Ang atong postura sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga nakita sa ato ang lawas, sa atong kaugalingon. Susama ba ang naa sa atong kasing-kasing? Pagka matinud-anon. Dili kini pagpangutana maigsuon nga pagpakaulaw, no? Sa sincero kay nga magtotoo, dili ni siya pangutana labi na gyud ang mga magtotoo, kita dinhi nga tinud-anay gyud ang atong pagdaig pagsimba sa Ginoo, magtahod nato sa Dios. Kita nan libaso gayud nga kita ang Ginoo mahimuot gyud kanato pinaagi sa iyang grasya. Kitang tanan adunay usay malingata usahay, no, sa atong unahuna sa pagsimba. Tanan kita nagampo samtang ang atong unahuna naglatagaw, di ba? Usahay labi na gyud na kay problema, nagampo ka dili mapurma yung pagampo tungod kay naa kay problema, naglatagaw ang unahuna. Kitang tanan nag-awit sa mapulong ug ang atong mga kasing-kasing nagkat-on pa sa pagtuo. Nag-worship ta sa Ginoo pero ang atong kasing-kasing medyo nagduha-duha pa. Nagkat-on pa. No? Ang issue din mga igsoon dili ang kahuyang sa usa ka tawo. Ang gihimo sa mga sundalo, ang issue mao nga ang ilang gihimo usa ka bakak nga pagtahod ni Ginoong Hesus. Ang mga sundalo wala maglisod pagsimba. Sila nagbiay-biay sa pagsimba samtang nagsalikway sa hari sa ilang atubangan. No. Mao na ato pay dumdum mga igsoon nga atong pag-alagad sa Ginoo kinahanglan gayud nga kinasing-kasing. Ako sa pagampo sa Ginoo, dilaway na gyud dinhi sa atong iglesia mga igsoon nga ang akong gidesire, ang among gidesire, wala mi magtan-aw sa numbers. Ang among gisalig nato sa Ginoo kay siya may makakita kung kinsa ang matiduanon nga na kaniya. Dili diri kanamo tungod kay pariho rata sulugoon sa Dios. Ang mga matinud-anon o kasing-kasing sa ingon rata ani kadaghanon. Apa nahibalo ko nga kung kamo dili pa matinud-anon sa pagpangalagad sa Ginoo, wala mo karon dinhi. Wala kita dinhi. Ato ata sa lugar diin kita mahimuot. Diin nato mahatagan o kagayonan natong kaugalingon nga kita malipay. Diin nga kita makabaton o katagbawan sa atong kinabuhi. Dili dinhi mao nga lugar. Nga mao na makaingon jud ko ug nakapasalamat ko sa Ginoo kaninyong tanan nga diya dinhi og naas kahanginan. Nga sa inyong paggahin og oras dili makawang ang tanan. Tungod kay ang ganti sa Dios moabot ra gyud sa inyong kinabuhi. Dili man dinhi ning kalibutan na apan hinumdumi nga aduna tay laing kinabuhi nga walay katapusan didto unya sa kiliran sa atong buhi nga Dios. Og si Jesus nga nagbarog sa taliwala sa unang kagatos ka sundalo nga naghimog hawang nga pagsimba, wala siya mangitag maayong pasundayag. Nangita siya matinud-anon nga kasing-kasing. Sama karon. Aniya kita nagtindog, kita atubangan sa Dios. Ang Dios dili gipangita kun unsay naa nato, kun dili iyang gipangita kun unsa nato pag-ila ang ato ang buhi nga Dios. Kun unsa ang iyang gibuhat, mo'y iyang gipangita. Ngdala to si kalima nga punto, ang tingog sa mga lakang. Excuse me. So upat ka tingog, gipunan og ikausa nga tingog. Ang una mo ang paghugyaw sa batalyon nga hampak sa lipak, ang tutho sa pagtamay, pagluhod sa mga tuhod sa yuta, pagparon ingnon, og matag-usa ni adtong mga tingog kay gibuhat ngadto nila kang Ginoong Hesus. Ang matag-usa kanila gipahamtang kaniya. Ang kasaba o kabangis uban sa mga tao mihugpa ngadto kaniya sa usa ka tawo nga dili gyud niya nang higayon na makapugong niini.
Sa may gipasabot ni mga igsoon. Ang tanan gihimo sa mga tawo pagpasakit kang Ginoong Hesus niadtong higayuna. Mao kani higayon nga dili gyud siya magpugong niini. Mahimo niya apan wala niya pugngi tungod kay iyang gituman ang kasulatan nga siya magantos sakiton ug mamatay tungod og alang kanato. Ang iyang gihimo mao ang pagsagang, pagsaw sa atong mga sala, mga igsoon. Ug dayon gisulat ni Marcos sa katapusang tudling sa bersikulo 20 ningon siya, ug human nila siya bugal-bugali, gihukasan niya sila sa kapa nga tapol ug sa ilang pagbalik pagsulob kaniya ang iyang kaugalingon nga bisti ug gidala siya ngadto sa gawas aron ilansang sa krus. Kung ato makita dinhi, gibutangan siya kapa o kupo nga tapol. Unya gikuha iyang sinina, gikupuan siya tapol aron siya bunal-bunalan. Nahibalo bang mga igsoon kanang liktor mao na tigbunal, no? Mga nay punishment nga buhaton gitawag nag liktor mao na siya tiglatos. Ang liktor mga igsoon the more nga makakitag dugo, grabe na hinuna mo bunal sa dista kayo na. Ang gihimo dito nga nahimo ng murag gi-script ng buko-buko ni Ginoong Hesus, ang katong tapol nga gikupo kaniya nakatabang tug dako nga masanta sa pagsirit sa dugo sa iyang buko-buko, no? Unya, dili ra man ay taon-taon na kay umingon ka gami ang katong mga 600 ka sundalo ibutang katong nga ana mo bunal mo mulatos niya, muluwa niya, muluhod niya. So, dili lang siguro 10 minutos, 20 minutos, 30 minutos sa oras. Taas gyud ang nahimo. Igo sad nga ang dugo nga dili sa iyang buko-buko nga nakanlat yang mga unod, ang katong tapol nga iyang gikupo ni uga ang dugo. Nya kiba naka suway beta na kanang masama ta butangan tag bandage. So ang katong mga blood clot adto sa bandage maka-feel ta nga soothing siya kay tungod na santa ang dugo niya dunay nagtabon. Pero lahi ang gibuhat sa mga sundalo mga igsoon. Kay gingon dinhi, human niya sila bugal-bugali gihukasan nila siya sa kapa nga tapon ug ilang gibalik ang pasulob kaniya ang iyang kaugalingong mga bisti ug gidala siya ngadto sa gawas aron ilansang sa cross. So sa taon nga oras nilang paglatos ni Ginoong Hesus, pagbugal-bugal ni Ginoong Hesus, mao toy akong gingon ang katong gikupo nga kapa mga igsoon nipilit na tungod kay nauga na ang dugo. Yan ay balo mo sa pagkuha. Wala to kuha ang ginay-hinay. Pinakanlat. Nigahi na, nipilit na. Gikanlat og balik. So naprisko na sad ang samad. So nisirit ang dugo ni Ginoong Hesus hangtod nga nawala na siya kusog nga dili na siya makapasaan sa cross tungod kay puro na labod ang iyang lawas. So sa 1 17:18 ningon tungod nini gihigugma ako sa amahan kay ako nagtahan man sa akong kinabuhi aron kini makuha nako pag-usab. Walay tawo nga makakuha nini gikan kanako hinuon gitahan nako kini sa kaugalingon akong pagbuot. May katungod ako sa pagtahan nini ug may katungod usab ako sa pagkuha nini pag-usab. Kining maong sugo nadawat nako gikan sa akong amahan. So dili supak siyang kabubuton ang nahitabo kaniya. Kundili iya kining gituyo, iya kining giatubang, iya kining gidawat tungod og alang kaninyo o kanako. Wala nila siya giguyod mga igsoon. Sa diyang gidala na siya ngadto sa Golgota. Wala siya giguyod, kundi nilakaw siya. Ang mataglakang ngayang gihimo, dili kini kay napugo siya, kundi pagpili. Iya kini gipili, nga mao'y mahitabo siyang ginabuhi. Ang mao gihapong baba nga nagmando sa mga bagyo, nga pagpahunong nini, walay gisulti sa pagpahunong sa buong sitwasyon. Nasayo taon siya sa kagamhanan, gipahunong niya ang sa kaunos, apan dinhi gayuna, wala gipulong ni Gwa siya baro masanta. Ang sama nga otoridad nga nagtawag kang Lazaro gikan sa lubnganan, wala magtawag usa ka anghel aron mangilabot, aron labanan siya, aron tabangan siya. Nagpakahilom si Ginoong Hesus. Padayon siya sa paglakaw, kay gipili niya nga magpadayon. Walay nagtukmod, walay nagbira, apan gipili niya nga magpadayon siya sa paglakaw ngadto padulong sa cross sa Kalbaryo sa iyang kamatayon.
Kadtong mga tunob naglihok, tinuyo ug walay pagduha-duha paingon sa cross. Usa ka tawo nga makapugong unta sa tanan sa usa lang ka pulong. Apan gipili niya nga dili siya mobuhat niini. Gipili niya. Ang kalibutan sa mga Hudiyo, mga igsoon, uban sa libuan ka mga tao, miadto nitong dapit kaya nagsaulog sa pista og si Jesus naglakaw. Naglakaw siya, niya tong dalan nga puno sa mga tao. Gibunalan siya, nabunog ang naong, naukab ang iyang likod, ug ang nagkadugo, gipas-an niya ang bugat nga kahoy, nga mo ang cross, nga diin iyang gipas-an sa iyang duha ka baga nga pareho nga nagkagisi na, nga samad na. Muagi siya sa mga tao nga nakaila kaniya, sa mga tao nga wala kaila niya. Muagi siya sa mga katauhan, sa mga namaligya, mga bata, mga pari. Ug siya miagi sa mga tinunan nga nagkatibulaag. Milabay siya nga mausisahon sa mga mausisahon. Milabay sa mga salawayon, milabay sa mga nalisang. Ug nagpadayon siya sa paglakaw padulong sa krus nga alang unta kanato. Ang magsusulat sa Hebrehanon mag-igsoon naghatag kanato og motibo sa mong paglakaw. Hebrehanon 12:2 nagingon, ang mga magtutok kang Hesus nga ang nagpasiugda o ang muhingpit sa atong pagtuo tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan, giantos niya ang krus sa walay pagsapayan sa kaulaw nini og karon naglingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. Wala siya naglakaw pag-ingon sa krus nga ang iyang mga mata nagtutok sa pag-antos. Naglakaw siya paingon nini nga nagtutok ang iyang mga mata naa sa pikas kilid sa iyang mga katawhan. Wala siya mutan-aw, siya gipadulngan. Nakita niya ang pagkabanhaw. Nakita niya ang mga tao nga mapasaylo tungod sa iyang pagabuhaton. Nakita niya nga ang kabuntagon, nga ang kamatayon mapildi ug ang grasya moangkon sa kadaugan. Ang kalipay nga gibutang sa iyang atubangan, ang butang nga nakapugong niadtong mga tiil sa paglihok. Walay lain kun dili ikaw, ako. Dili kita ang wala makapugong nini tungod kay iya kining gibuhat tungod og alang kanato. So siya nagpadayon. Sama ba sa example sa kaning usa ka OFW? Ano bang mo abroad, usa ka mo abroad nga anahan ba, ramahan ba, no? Tungod kay doon na siya giuna-una sa iyang pamilya. Iyang gipugos ang iyang kaugalingon, gipili niya nga mubiya siya sa iyang pamilya tungod og alang sa kaayuhan sa nabilin. Dili lalim sa usa ka tawo mga igsuon nga kanang usa ka ginikanan, usa ka amahan nga mutikang na dito sa katapusan dito sa pagsakay na sa maong abyon kay mularga na sa gawas, mubiya og pipila ka tuig ngadto siyang mga pamilya, siyang minahal sa kinabuhi, giantos ang kamingaw, ang kasakit kay tungod layo man siya sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Pero moabot ang panahon nga siya mobalik. Apan si Ginoong Hesus, iya kining gihimo, wa siya mobalik. Gidritso niya mga igsoon, punta ang cross sa iyang kamatayon. Wala siya gibalik. Gihimo kini niya aron wala na tay gunitan, wala na tay atong atubangon nga kasakitan tungod kay iya nang giangkon ang tanan. No? Mataglakang iyang gipili, iyang gituyo, gihimo kini tungod og alang kanimo. Si Jesus milakaw mga igsoon sa iyang kabubuton paingon sa pinakagrabe nga butang nga mahuna-huna alang sa kalipay sa pagpahiuli kanato. Gihimo kini niya tungod kay ang iyang katuyuan nga kita mapahiuli ngadto sa amahan. Gilakaw niya ang kasaba aron moagi kini kanato. Dili kita maapil ini. Ang mataglakang gipili, ang mataglakang iyang gihimo para kanato. O gani ang gusto nga atong dadon uban kanato sa paglakaw nga wala matapos dito sa Golgota. Nasayod ta nga pag-abot niya sa Golgota mga igsuon gilansang siya natuman ang katumanan sa iyang saad og sa propesiya nga siya ilansang sa krus ug mamatay og gilubong apan sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Lahi na usab ni nga kabuntagon nga diin giligid ang bato og siya nabanhaw ing milakaw gikan dito sa maong lubnganan aron pagtuman sa iyang katuyuan alang
sa kaluwasan naton tanan. Makita na itong mga igsoon ng grabe nga pag-antos ni Ginoong Hesus. Naglakaw siya, uban siyang katawhan, ug ang iyahang gitan ang mga igsoon nga kita usa maglakaw uban kaniya. Bisan unsa kasaba nga puno sa atong kinabuhi karong panahon na, siya nagauban kanato. Siya nagakuyog kanato mga igsoon, dili ni usa ka sistema nga relihiyoso, apan kini usa ka paghatag kanato o katumanan sa iyang saad nga kitang tanan iyang dadon ngadto sa kagawasan. No? Ang pinakagrabe nga kabangis sa tao ug midawat nini aron ikaw ug ako mahimong gawasnon. Ug ang imbitasyon alang kanimo karon mao kini, ang paglakaw uban sa usa ka naglakaw na alang kanimo. Maglakaw kita diha kaniya, no? Tungod kay siya naglakaw ng daan uban kanato. Pinaagi sa kaulaw sa pagbibiyay ug sa hawang nga panahon, pinaagi sa tanan ini lakaw uban kaniya. Apan ang tingog sa mga tunob nga mibiya sa praetorium 2,000 na katuig may labay tinuyo, wala magdali, gipili kaingon sa usa ka cross alang kaninyo kanako. Kana ang tingog nga dili gayud mawala hangtod sa hangtod. Ang lanog nini moabot hangtod nining dapita, hangtod nining atong lugar ug hangtod karon nining ato ang nahimutangan. So alang sa kalibutan nga nagtan-aw nining adlaw, mao kato ang katapusan sa kaulawan sa usa ka napildi. Walay gahom nga tawo. Apan kun unsa ang gipasabot sa mga sundalo nga usa ka mapintas nga komedya, ang kasulatan nagpadayag ingon sa usa ka lawom nga kamatuoran, ilang pagbiyay-biyay ang magbubuhat sa universo. Ay ilang gibistihan ang mismong hari nga sa dili madugay ilang ilansang sa cross. Kining Marcos 16:20 mga igsoon, nagatumang kini sa kang kalilisang nga bili nga iyang giangkon aron kita matubos. Ang pangutana, nagyukbo ba kita kaniya o ngadto kaniya nga mabiay-biayon nga walay pagsalig nga nagpakaaron ingnon sama sa gihimo sa mga sundalo? O ang atong pagyukbo niya karon mao ang pag-surrender sa atong kaugalingon ngadto kaniya isip tinuod ug buhi nga hari nga mao aton Dios. Mao nay pangutana nga atong bawnon sa atong pagpangauli mga igsoon. Atong pangutan-on, atong kaugalingon kung tinud anay ba atong pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Inumdumi ang tingog sa nagtigong mga kabangis, sinati ni Ginoong Hesus, ang dahonog sa kabangis sa pagpanlupig, iya kining giadawat, ang tuto pagbiyay-biyay sa pagtamay, wala niya isalikway. Ang kagahob sa sayop nga pagsimba, iyang giatubang. Ang tingog sa mga lakang, iya usab kining gidala, diin naisubay kining tanan sa tunog sa iyahang mga tunog. So inaot pa nga makakutlo kita mga pagtulunan ni mga igsoon ato makita nga dili lalim ang giantos ni Ginoong Hesus alang kanako ug alang kanimo. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, salamat Ginoo sa imuhang dili matukib nga mensahe nga gihimo ni Ginoong Hesus sa matag usa kanamo. Ang tanan ng mga kasakitan, pagpakaulaw, panamastamas, alang kini kanamo apan iyang gidawat ang tanan tungod sa iyang gugma. Usamahan niya kami karon sa imong tiilan, muduol, magpasalamat sa imong pagkamatinud-anon kanamo. Salamat sa imong mensahe nga kini among ma-apply sa imong kinabuhi. Aron among makita Ginoo God nga dunay dakong paglaom nga nagpaabot kanamo sa unahan. Ilabi na gyud kun mututok kita ug mututok kami ni Ginoong Hesus nga mao ang author and perfecter sa among faith. Salamat Lord sa mensahe, dalaygon ka sa walay katapusan kini among pag-ambot sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen ug amen.